Okay, hello mga bay, mga kaisambingay. This is Father Rod. Padulong dayta sa fiesta. So back to back fiesta, balid tulo ka fiesta pero kaganiha man buntag. So karon padulong mi sa banggaan fiesta sa dito Immaculada Concepcion. Uban na to ning mga guys na to diring mga buotan kuno kaayo ni sila. Si Joshua, si Kent, si Brent ug si Bryle. Uban usab sa ato ang pinakakusgang driver way lain. Kuya Johnny, Fast and Furious. So, kaniya among padulngan, padong mis bukid, mga kaigsunan, mga bay, no? So, ato ipakita usa ang lugar sa bukid na among padulngan. Tanawa, unsa ni kabuo kalayo. Okay, while we are going there, mangutana sa tani atong mga kauban nga mga sikat kaayo daw ni sila, mga nakoy pangutana nila kung tubagon nila, makatubag ba sila nindot kay ops unsa man na nag-research naman daan. So mga bay tanaw na to kinsay nindot og tuwag sa mong pangutana kay magsaulog man lagi ta karon og Immaculada Concepcion. Can you tell me what is Immaculate Conception? Kung nasabtan man na ninyo o nag-research na mga maro na kay mga bay, no? So ato ang usa-usahog pangutana ni sila kisa may andam ng mutubag ninyo. Kinahanglan mutubag wala magtanaw sa cellphone ha kay nag-research na sila. Mga no cheating. Okay, so mga bay atong tan-aw ni sila kung unsa nila ka ang ilang pagkuyog daw. Unsa to inyong pagkuyog? Pangalagad kay fiesta. Basta fiesta ang ilang ginauna kay kamoy ningon na ha. Okay, so atong pangutan ni sila kung unsa ni sila ka maayo. Kay magsaulog man lagi tag Immaculada Concepcion kagahapon pero karon mao ning mga kasaulugan po sa fiesta nato sa atong atuan. So mangutana ta, sugod ta ni Joshua. Sige ato pangutan-on unsa man para nimo ang Immaculada Concepcion, Joshua? Hawira. Okay. Si Immaculada Concepcion kay maoy tanawa kanang kuan. Sagito siya. Sagito. Bawal cheating. Kato sa kuan sa Rosario. Pass. Brent. Lagi pa ko short trip pa. Tanawa. God, Immaculada Concepcion is doctrine Catholic Church about the Virgin Mary. Oroto. Ay ko Andre kanang pag bunti sa mama ni Mama Mary niya. Okay. Ikaw nasad. God was conceived by the original sin. As free. Immaculate Conception is the belief that the Virgin Mary the Immaculate of the Conception, the Immaculate of the Di kato yung gisulti ka diri nga. Giandam just Ginoo diri para ibunti si Jesus diri. Kalimot ko suban diri. Ikaw niya Joshua. Si Mother Mary kay na free from the original sin. Was free. Original sin. Kay ay man siya kanang pure di ba? Kanang nang virgin man siya kanang virgin. Kaning anong free man siya. Ay pasa. Gi-free siya kay gipili naman siya daan sa Ginoo nga may kuan siya musabak sa kuan Ginoo Hesus Kristo. Kita kadungog magyon mo sa ang mga tubag nila, no? Kamo nalay mohukom kinsay ni daog. Sa pinakatumoy si Joshua, dayon si Brent, dayon si Kent ug si Bryle. So atong tanawon ang inyong comment kay kamoy mamili kung unsay o kinsay nakatubag nila insakto. Kung naabay insakto sa ilang tubag. So ato ipadayon ang atong pag-vlog unya tanawon sa nato ang nindot kay nga view nato diri sa bukid.
bay, mao na ni ato ang kapilya nga atong atuon. So, ang kapilya sa Birhen sa Immaculada. Okay, so maipag-abot na to. Okay.